Assalamualaikum, mapiagawa isan rakano, gupupang nintano sa iko Allah langon tano mapipiya sa iko mga darpatano. Sabab sa sumusim tano imanto na malodi imamaguranura na imanto agawain na miapikir tano bud na pumaninda tano sa Banggala. Na sabab ko kioran yan na milapot sa mga lalan na gupya nga tatanglan sa ik. Nasagi oras imanto na malod na yap kagabi kay na kagyo ko kapipita na enyan kioran na miapakatuit tano da nagutano bud kasong ko ana mga Banggalaron na inakusong tano roo na sumiyolot tano daan sa butas kay lapot zulala na gumarimang naknabatanuanan butas kabutas sana niyabi apang gamit niyan mambo igira adik kalasan na sembay tano rondaan. Na kumapasad tanong butas nakatan lumialakaw tano kasung tano kusungan tano. Na maluanan malibut ang sabab sa miyoran kagya nagulagi duba paguran si Roman. Na igira lagi daya na mapiaso kalalakaw kak na bumarantis walungan o gaid na lapot ang bensulalan. Naguisaw na igira amarimang sulalan na kubasa-basa ta sa lamog. Katayagi alala na pagukitan tano katatanglan saik sabab sa kagigira abarat na dimlapot sulalan. Inuy gira mambo na kailangan tano dun sa butas kak nabasitan niya bup kalinding sa marimang udhi na mga ngabot kapya sulapot na kalinding tanyanon. Balaboy gira lagi daya apanguran. Nakatay pakarani tano dan kusungwan tano ugay na kanababutan tumawatan susungwan tano. Naguamay kamalo tano may bulog sa tamparo o na malumarimang sulalan roo. Nakatay amya kamatanod kulala na marimang naguulam mo tampan sulalan napakadulas. Maanig yun sa ginsingo mga utan kay sabab sa maloy marimang napkapukta ko mga utan. Guisaw na piya nga tatago sa raw na niyugo dialalan kay sabab sa malumyatiya da pukit saya. Nakatay amya kamatano ko ng mga kalawagon. Miya kauladulada kalawag saya katayagi sa buki sa mga raon niya na miyang alalayon banda pumatay banda miyang adu ka miyang aluloks na inumadakla kalawag saya kapiap karirek na pagtubo si Roman. Nakatay atupong tanoron madot kapag ilang tanuan na udiyan na miya kabadot tanoron na kay banda minitagag sa udiyan sa ginanalupa. Kay gira ako kako udiyan nakakalot ka pan sa ginanalupa na kay datandun kalot akadawit tano parang ak na batano ya misyon na batano ko sa kalawag. Sabab mambuko kadakla kalawag saya na ditandun kailangan suka pamasa sa kalawag. Kasagtanod ni pagbaal sa sarili tano kalawag ang gamit tano ko mga iptindi tano mga lino. Nakatanaw man ibadot tanuro na ditanun kita lun sa udian kap kita gakadin sa ginanalupa. Ibarat buan na numakalot na miya kadakdakla na ni ud. Agu aya buop ka badot tanuro na sumangangungo daw na ginagupnon miya mangto kaginan mga totoo na mga raragnan na badutan ruar buo kalutang ka. Nakatanap tistingan tano madut gina na mga alaon na ditanun ka badot sabab kumiya karagrag na badutan. Agu sabab ko karemagsa na ginanabatanun rarapaker. Kek na baanan mawatan sa lalan kakilid buan na nulala na siya gidan tano na ginanato ministeng tanoron mamadot. Nakatano mga padiya na miya kadakdakalsan. Kanabanan piya mula kamatag sa buanan mito nagwigira mi kuprasira na pririk ni rampananan na pagtubos si Roman. Na kumapasad tano mamadot sa mga mata akalawag kay nilay tano buso udiyan na miya naros tanudin kusungan tano. Na malutano san may kalod sa marani samu na miya kamatanudin ko na mga Banggalaron. Na maluanan mare mga miya tinna na dakalumpiwe. Na inakukapteros tano din na miya pansin tano alagi duba paguran din. Alagi duba malibutang sambu balibta. Nakatana miya kamatanusan din na mga paumulan sa naandem. Nakatana bumilang busa na ginakipamumulan sa na mga roronian niyog. Katano mga Banggala mga roronig, mga delog mga roronig, guad manalikwaisan. Gina mga delog sa nabandinan mga piura delog maroni pandapan mamakala. Nakatanok butuan ni ran sa likway na ginanap kaltaanan. Na malusaya madakal kamalod mga alas mga kayo niya na gumalod mga poporo. Nagwigira adiyayaan ni ran sa mga roronian niyog na pumataan ni rananan. Naptemusbuan ng si Roman kak na bamalbud matay. Nakatanamya dutanudin ko Banggala na miya kalbulbud buan na nabadutan. Nasusawarwa kayo Banggala na sasawarwa mambuat ago iyan na od. Na Alhmdulillah ka na miya toon tanoro na udiyan na datanudu kawe. Na ugay nan mabuop ka badut tanoro na dad na udiyan kab kaubo. Nang badut tano si Roman taman sa malingan tanoro na ginana Banggalayran. Bandino da udiyan kamalukang uda mandan depan makaidat. Ayad na kalilidap ka badut tanoro na tagsawarway od na gusto mga pad na mga roronipan. Naguad mabuop ka salak tanoro na mga mga ala. Gina sa bagyo na mga roronipan na dipan ka pa kaya badutan. Nakatana ginalas tabi adut tanoro na malumadakli od na mariringkit ko sa warwa bakaw. Ayaron bumala na sutamparon ko kayo niya na susabagyo na mga rorone. Na kumapasad tano madot nakataya pangwaan tano ko kayo niyan. Na piya motol tano pan kapangupisan tano. Na susabagyon na malumang rarag na pamotolan na bandi malumarag na upisan. Nakatana pangupisan tano na malbuda na naupisan na susabagyon na datanun kuwa akamarag na upisan. Sutamparon ko kayo niya nagyuti mga raragno na upisan na gumatgas sa pansumaloon mga ala na sumaron ni ron na ginani mga lalamakon. Gu ay tanoron bukinwa na datanud dragon studio rong kapakay ka ang tanoron di dukaway mupis na guan tanoron di dukaway mawid. Nakatanamya pasad tano mupis na magawa tanusan kasung tanusay kapag unaban tano. Nakataya tano din apsung tano sa ignas itanud maaran ko kapuro ano anabroson sa ikulas a video tano. Malumbot tano kamya kasilisilid saya na gumalo marimang nagusabab ko kaya oranian na malusaya madulas. Na malusaya malibot ang sabab sa miyuran na tumata na sulakap. Kanabalagid ko lasta sumong tano saya amya kaliwaliwanag sound sabab sa miya kapiya-piya sumusim kamya karante-rante. Nagu sabab sa malod na yap kagabi napsidapidin mambuso alungan. Nakataya magantanud makaumasay kaantano makapamangunab kaantano makabaling din. Nakataya tanud ko na mga bentongon na sa ginabubaian na ron matatagusoy ka pumangunaban
tano. Nagyabo kang babatano sa namya ko matanud ko igsan. Ubay saya busos yung tano ko last kasi ibu sa gina nakapuroan yan na datanurun nukit ina ko last kay dabo kailangan tanuron ka na batano pumangunap. Nakatayam ya ko matano sa na pumangunap tano daan nagu pagod na bantano sukyalot tanwa uda Banggala. Katansus yung tano ina ko last gina kapuroan sa nakatansu sa balasan ay ngadam ya kapia-pia pagilayin. Naditano saya kadayaan milay kay kadidilungan sa mga roron niya kayo nagusabop sa miuran na malumalibot ang kataya pagod na bantano sukyalot tanwa Banggala ka antanud makabaling kamatuato na riyaot tanwaran. Naguisaw na malud na yap kagabi. Ina ko mapasad tano mga lot sa Banggala na miya pikar tano mukit tano saya din mukit tano sa ikan tano makapamangunab sa bubsa kya buri-buringan tano sa kya pangalot tano sa Banggala. Nagu antanod ni ko na bima ko matano sa walay kami pasad tanod munab. Nadamati na miya kapasad tano mamangunab nakatayang baling tano de. Dagdag tano samman kamalusilid sulalan rakatano sa bub sa mga alugso ingit tan. Naapiya marimang sumbubalibtasan ugaid na sulalan na pagukitan na madaya. Pero bukagiso inukitan tano walala na marimang kay kinabay na pagukit ro. Inanasaging ako matano nakasulok tanoanan na madayaanan sa didalamian nagyabukap kila tano ro na lagi dumarimang nakataya tano saya din na malutano saya din minilumang nakatanaan na piya nagudan tano mga unga aniyog. Lagi dumiyay ng katano malud kilabo so kapapakalibot miyan sabab sa malud na yap kagabi. Napagisig suwalungan sa kapsadapian. Napapakarani tanod mambu sa walay kamagaan tanod makauma. Sabab ko kap kagabi niya nakatayam ya mangunid sa mga takore nga gusto murang-murang sanap pumanguni ihirap kagabi. Lagid mambu igira kapipita kalalayaman tanod na di mamanguni sa mga papanok. Napteros tanod ko kaplelakaw tano kadibukitay nap ko matano nagyuto sa butaman.